na to sa atong ikatulong nga episode ani nga road trip series diri sa Cagayan de Oro City. So this time mag-driving around ta diri sa Barangay Bugu, Cagayan de Oro City. So diha ta mo agyo kani. Ubanin sa kunin nyo karon guys. Tara, let's go. Right guys, dira ta mo sulod kani. Diri ta right turn. Welcome to Barangay Bugu. Time check, it's 3 p.m. Magtuyok lang ta diri. Tuyok. Left turn ta sa plaza man ipadulong left turn para lagi plaza ubang balay. Pwede yung giapunta dito pikas na maagi. Dire lang taagi.
na diyan niya. Guba yung dalan. Wow, tsada lagi na diri. Wala akong katod, asan na kita. Straight lang ta. Malaga sa natapot. Greenville. Ay, Greenville na yung subdivision. Balik na ta. Balik na ta sa atong van. Ruta.
at least nakita ninyo ba? Debris. Diri daw ta. Sagasa nang takabutan ni guys. Aray ka to, asa ni Tapita. Hehe. Nawa, may dad to. Alright, pagawas na ta guys. Right turn ta, right turn. Dito ta pikas agi dirito. Dirito right turn. Sila isa ka covered court dire. Dire ta pikas left turn ta. Kagasa namin nagagi-agi ani guys.
Kita left turn. Kita right turn. Good morning mga agyanan sa mga jeep. Doon kay humps dire. Humps na po do. Dugol kay mga humps na. Kita left turn ta. Magmauning kaganiya kung akong itudlo. Itong pawa left. Kay nisubida man ta. Magmauning katong pa left mao lagi. Kung kaganiha. Naraw kanang naininaog na. Ano lagi ni? Gasolina no? Pinroll. Right turn ta, right turn.
gabi dire sa ilang plaza. Naday mga baligya dire guys. Baligya. No, kanang mga foods. Karon murag wala man. Adrio dagang kay mga stall. Kaso wala pa man nag-open ang uban. Gabi pa siguro ang uban na ni kay mga barbecue. Dili na ta mapit na dito. Ang ganing hapon na. Mag-shoot pa kog duha ka episode. Sa Pikas day ang entrance ani. Then dire ka sa gasolinahan mo gawas. Alright, panigawasanan guys. Dali sa Eco Oil. Alright, left turn ta kay National Highway. Di ata ni kuan ka gani ni sulod. Pwede po dahil makagawas dahil dito dahil. Ato atong gisudlan ka gani pwede rin.